adlaw mga bata. Anian pud ako si Teacher Sabina. Okay, karong adlaw aduna tay tun-an mahitungod sa Science 3, Quarter 2, Week 7. Pag-preserbar sa kinaiyahan o ecosystem. Mga bata, maminaw og tarong aron makakatpon kita kung unsa ka importante kanato ang kinaiyahan. Mga bata, andam na ba? Bata, atong tun-an karon ang unsaon pag-preserbar sa kinaiyahan o ecosystem. Ang mga tao, hayop o mga tanom adunay mga gikinahanglan sa pagpuyo sa lain-laing Pinoyanan. Kinahanglan panalipdan o i-preserbar ang kinaiyahan aron mahatag ang atong mga panginahanglan. Aduna ko ipakita nga litrato tan-awa ug unsay mahitabo niini. Andam na ba mga bata? Tan-awa mi ninyo, ipamutol mi sa mga tawo. Ang ilarang kaugalingon ang gihuna-huna para lang sa ilang kaugalingon. Wala maghuna-huna sa among mga amigo nga mga hayop nga ila kining puy-anan. Kabalo pa mo unsa ka importante ang kahoy, ang amo mga ugat, dako og tabang para dili magbaha. Unsaon na lang ang mga tawo ug ang mga hayop. Wala sila masayod unsa kami ka importante. Tweet! Salamat sa inyong pagamping sa mong balay. Daghang salamat sang wala ninyo giputol ang among gipuy-an. Dako mayapon migtabang kaninyo. Kabalo ba mo ang kaming mga hayop, kaming mga langgam, malipay kami, maghatag pod kami kalipay kaninyo. Daghang mga pamaagi kung giunsa mo namong pagtabang. Unta, dili ninyo putlo ng among mga balay. Kaluoy na mo, kabalo ba mo? Adunay mga kinabuhi sa ilawom. Adunay mga hayop, nga mga isda, ug mga tanom. Dili lang ninyo makita tungod kay sa tubig. Daghan bing mga namuyo sa ilawom. Angay ninyong ampingan ang inyong basura. Kabalo ba mo kung kami ang madaot o mga matay? Wala pod mo'y panginabuhi. Wala pod mo'y makaon. Dapat mag-amping mo sa inyong basura para maampingan pod mi. Wow! Kaanindot! Inyong minggi ampingan. Inyong mga basura, inyong gipanghipos. Makaginhawa na gayud kami og tarong. Daghang salamat sa inyong pag-atiman para pud kini sa inyo o para pud namo. Kaming mga tanom, dako og tabang, maski sagbot pud mi sa among inyong pananaw, ando na pud kami dili sa atong palibot. Ako si Kahoy. Kabalo ba mo ang kahoy dako bili? Daghang mahimo. Makahimo kami balay. Makahatag kami balay pod sa mga hayop. Kamo pod inyong balay. Aduna pod kami dakong tabang para dili magbaha. Daghang mga pamaagi para makatabang pa pod ninyo sa inyong panginabuhi. Atong ampingan pod ko ninyo. Mao kani akong itsura sa ilawom. Kami ang adunay kinabuhi sa ilawom dagat. Dapat ampingan ko ninyo para nindot ang akong itsura. Dako pagkog tabang kaninyo. Mga bata, adunay mga pangutana base sa atong nakitaan nga mga hulagway o litrato. Una,
Unsay mga binuhatan sa mga tawo nga makadaot sa hayop ug tanom. Hunahunaa sa makadaghan mga bata kung unsay mga binuhatan sa mga tawo nga makadaot sa hayop ug tanom. Ikaduha, unsay mahitabo kung padayonon nato ang pagpamutol ang mga kahoy. Ikatulo, unsay mahitabo kung dili nato ampingan ang mga hangin nga atong giginhawa. Atong tubagon mga bata karon ang mga pangutana. Okay, so i-check po ninyo kung tama ba ang inyong nahuna-huna nga mga tubag. Okay, una, unsay mga binuhatan sa tawo nga makadaot sa hayop ug tanom. Una, mamutol og kahoy. Mga bata, insakto ba nga mamutol tag kahoy? Dili ba mga bata? Yes, dili da tungod kay makadaot ni. Maglabay og basura bisan asa. Ang ngayon bang maglabay tag basura bisan asa? Unsay nahitabo sa atong gitan-aw ganina, ang dagat nangamatay ang mga tanom niini sa ilawom ug unsa pa nangamatay ang mga isda. Ang atong panginabuhi sa tawo ug pagkaon madamay pod mga bata. Wala nay panginabuhi ang tawo ug ang mga hayop sa ilam sa dagat mga matay. So, importante mga bata ang atong ampingan. Kaduha, unsay mahitabo kung padayonon nato ang pagpamutol ug ang mga kahoy. So, unsay mahitabo mga bata? Kay tubag, mawad-an og balay ang mga hayop. Base sa inyong nakita sa litrato, luoy ang mga hayop kay mga matay kini. Kita pud mga tawo luoy pud ta kay makabaton ta og unsa magbaha or magbaha ang atong palibot. Madaot ang atong mga gamit, atong mga balay, unsa pa, aduna po'y mga tawo nga mga matay. So atong ampingan ang atong mga kahoy. Kung mamutol tag kahoy, di kalikayan, mananghid ta sa gobyerno. And then, adunay mga proseso niini. So, paghuman, atong pulihan og mga gagmay para mo na pud kini mo dako pag-abot sa panahon. So, nakasabot ba ang mga bata? Sunod, makabaton pud og landslide. Yes, tama. Sa akong gisulti, makadaot kini pag-ayo. Sunod, unsay mahitabo kung dili nato ampingan ang hangin nga atong giginhawa. So mga bata, tanawa, unsay nahitabo sa atong gipakita, makabaton kini og unsa? Makabaton og air pollution. So makadaot kini ang bot ipasabot sa air pollution, makadaot kini nga hangin tungod kay magkasakit. Say hinungdan sa air pollution. Air pollution, pananglitan ang mga pabrika, adunay mga ibuga nga mga aso nga mga baga. Unsa pa, magsunog og mga guma, makadaot kini sa ato ang baga sa mga kabataan sama ninyo. So dapat kita mag-amping mga bata. Aduna po'y laing pangutana mga bata, unsay mahitabo kung dili nato ampingan ang yuta. Mao na ikaapat nga pangutana. Sunod ikalima, unsay mahitabo kung dili nato ampingan ang tinubdan sa tubig o katubigan. So mga bata, magkunahuna og unsay mga insaktong tubag. Balikan nato ang mga pangutana. Unsay mahitabo kung dili nato ampingan ang yuta. So mga bata, unsay mga pananglitan. Okay, dili magpataka labog og mga kemikal gikan sa pabrika. Okay, so mga bata, unsay pananglitan kanang mga kemikal nga gikan sa pabrika. Makadaot kini sa yuta. Unsa may pananglitan nga makadaot kini, teacher? Kani ang mawala ang tambok sa yuta. Magunsa na lang atong mga tanom. So di pud ta magpataka og pang labay o basura bisan asa.
Sunod, unsay mahitabo kundi nato ampingan ang tinubdan sa tubig ug katubigan. So mga bata, kabalo ba mo ang tubig muna atong kinabuhi? Manuman kita dako og panginahanglanon sa tubig adlaw-adlaw. Okay. Wala na mainom ang mga tao o hayop na limpyong tubig. So ang atong tubig dako og tabang, atong imnon kini ug atong gamiton sa paghinlo sa atong pagkaon ug labi na sa atong paglungag og mga pagkaon. So mga bata, alo na mo karon unsaon nato pag-amping sa atong kinaiyahan o ecosystem. So karong adlaw nakasabot na mo kung unsa ang mga pamaagi o pag-amping sa atong kinaiyahan o ecosystem. Ang atong kinaiyahan mao'y naghatag kanato sa atong panginahanglan aron kita mabuhi. Tungod kay mahinungdanon kini angay natong ampingan, pananglitan, dili pagsunog sa mga kahoyan ug mga basura. Base sa inyong napaminawan sa atong leksyon karon o topic, kailangan atong mga basura atong ampingan. Dili basta-basta magsunog ug ang mga kakahuyan atong ampingan. Isa pa, pagpananom ug utanon sa mga bakanteng yuta ug pag-atiman niini para ang ato ang panginahanglanon makahatag kini og maktabang kanato. Ang atong mga tanom atong atimanon panggaon kini para pod makahatag po nato og kaayuhan sa ato ang panginabuhi. Sunod, dili paglabay o pagbilin sa basura sa mga kasapaan o kadagatan tungod kay makadaot kini sa ato ang mga tubig o ang mga nagpuyo niini. Magunsa na lang kita kung mga matay ang mga nagpuyo na ng katubigan tungod kay makadaot kini sa atong panginabuhi o ang mga pagkaon na ato ang makuha niini. Sunod, paglikay o paggamit og kemikal. Sa maglikay sobrang paggamit sa kemikal sa yuta para dili mawala ang miyang tambok. Sunod, saktong paglabay sa mga basura. So dili pataka og labay sa mga basura base sa atong gitun-an makadaot kini. Sunod, pag-atiman sa mga tanom o mga hayop. Tungod kay kung ato kining atimanon, maghatag po ni dako nato o kaayuhan, panginabuhi o pagkaon. And then, paglikay sa pagpamutol sa mga kahoy. Tungod kay dako kini kadaot sa mga tawo o mukalas po kini og kinabuhi. Mga bata, adunay mga pangutana nga atong angay natong tubagon. Nahunaan sa makadaghan kung maayo o dili ang ato ang tubag. So nahunaan sa makadaghan kung insakto ba ang inyong tubag. Okay, direksyon. Basaha ang mga pahayag sa matag numero. Ibutang ang check sa blanco kung ang maong bulahaton nagpakita og pag-atiman sa kinaiyahan. Ibutang ang ikes o wrong kung wala kini magpakita og pag-atiman sa kinaiyahan. So, number 1, blank ang mga estudyante sa elementarya sa Trinidad kalipay ng hinlo sa palibot ug ilang gilain-lain ang mga basura. Kaduha, blank samtang naglabay sa basura si Rosalie iyang gilain ang malata, di malata og delikado. So mga bata, dali ra ang tubag. Check o wrong. Ikatulo, gisunog sa mga bata ang kakahuyan human kini nila og pamutol sa ubang kahoy. So, ang tubag mga bata, check o wrong. Sunod, gibubuan ni Rodi ang iyang mga tanong og utanon. So, mga bata, ang insaktong tubag, masay mayo, check o wrong kung nakasabot mo sa inyong mga insaktong tubag. Okay, mga bata, atong tanawon kung daghan ba mo mga insaktong tubag. Number 1,
estudyante sa elementarya sa Trinidad kalipay nanginlo sa palibot ug ilang gilain-lain ang mga basura. Sa isaktong tubag, check. So, insakto ba ang gibuhat sa mga estudyante, mga bata? Insakto. So, ang tubag, check. So, number 2. Samtang naglabay sa basura si Marie, iyang gilain-lain ang malata, dili malata o delikado. Sa isaktong tubag, mga bata, check. So, maayo ba ang gibuhat ni Marie? Yes, tama. Maayo ang gibuhat ni Marie. Ari na punta sa number 3. Gisunog sa mga bata ang kakahuyan, human kini nila og pamutol sa ubang kahoy. Okay. Sakto ba ang gihimo sa mga bata? Dili surong ang tubag. Sunod, kaupat. Ibubuan ni Rudy ang iyang mga tanong o putanon. Sakto bang gibuhat ni Rudy? Insakto, mga bata. So, ang insaktong tubag ay check. So, mga bata, daghan mo nakatunan karon sa atong gihimo nga mga pangutana. Mga bata, aduna ko ipakita ninyo nga puzzle. Okay. Pangitaa ang mga pulong o bulaton nga kalabutan sa pag-abuso sa kinaiyahan. So, ang inyong buhaton, mga bata, pangitaat ang mga pulong nga nagpakita og pag-abuso sa kinaiyahan. Una ko og pipila ka minuto aron makatubag. Isulat kini sa inyong papel. Atong tanawon, mga bata, kung daghan ba mo mga insaktong tubag. Okay, so una, pagsunog. So, pagsunog sa basura. Kay makadaot kini sa hangin. So, makahatag kani og sakit. Sunod, paglabay bisag asa. Yes, paglabay sa bisag asa sa mga basura. So, makahatag kini og makadaot sa kinaiyahan. Sunod, chemical. So, makadaot ang chemical sa yuta kuno kay makadaot kini sa tanom o labi na sa yuta. Dili na kini maghatag og maayo sa pananom. Dili magpataka og labay sa mga chemical nga gigamit. Sunod, pagpamutol sa kahoy. Base sa atong gituan, dakadaot ang pagpamutol sa mga kahoy. Sunod, okay, plastic. So, ang plastic, ibutang na to sa insaktong butanganan tungod kay ato pod kining magamit ug makakwarta pa kita. So, mga bata, daghan mong nakatunan sa atong gihimo karon nga topic. So, ato kining gamiton sa kaayuhan para makatabang pod kita sa atong isig katawo. Aduna ako ipakita ninyo nga mga hulagway, nagpakita kini makaayo sa ato ang kinaiyahan o dili makaayo sa ato kinaiyahan. Ang mayong buhaton ay isuwat ang tama o mali. Okay, una. Yes, so muna'y unang litrato, mga bata. So, tubagon ninyo kung tama ba o mali. Ikaduha. Maunay ikaduhang litrato, mga bata. So, inyong tubagon kung tama o mali. Sunod, kung sakto tubag, tama. Tungod kay, anong tama man, mga bata? Tungod kay, makahatag kini kaayuhan sa ato ang mga tao tungod kay nabutang kung insakto ang basura. Ikaduha, mali. Tungod kay makadaot kini. Daghang mga makadaot ka epekto kung magpataka ta og labay og basura. Sunod, unsang litrato? Yes. Unang litrato na, mga bata. Ikaduhang litrato. Yes. So, maunay resulta sa ikaduhang litrato. Masay tubag. Tama. Nganuman, manindot ang balay sa mga hayop or mga langgam. Tungod kay giampingan kini sa mga katawhan. Ikaduha, mali. Nganuman, makadaot kini. Makatag kini maayo sa atong palibot.
Okay, so maayo ba ang gibuhat sa ikaduhang litrato mga bata? Mali mga bata, tungod kay makadaot, makabaha, unsa pa, adunay mga matay nga mga hayop tungod kay mawad-an og panimalay. Litrato, tan-awa mga bata, unsa na siya? Unsa man na siya, makadaot man na siya or mali pa nang gihimo sa pabrika. Ikaduhang litrato. Okay, so ang gihimo sa sakayan. Okay, so maayo ba ang gihimo mga bata? So atong tubang ko na unang litrato. Mali. Tungod kay di maayo ang gihimo sa pabrika. Nagbuga og mga pagga nga aso. Makadaot kini sa ato ang ecosystem. Okay, so mga bata, kung kabalo mo, kung sobra ang aso, makabipis ka ni sa ato ang nagsala sa kainit sa adlaw. Sunod, mali mga bata tungod kay ang mga hayop nga nasa ilam sa dagat, mga matay ug ang mga tanong sa ilam sa dagat. So wala na pud tay mahimong mga pagkaon, makadaot kini sa ato ang dagat. Litrato mga bata, unsa gihimo sa mga bata? Maayo ba kini? Okay, so ikaduhang litrato. Tanaawa ang gihimo sa usa ka bata mga bata. So di ba maayo ang iyang gibuhat? So unsay unang tubag sa unang litrato? Tama. Yes, tama ang gihimo mga bata kay tungod diampingan nila ang palibot o gihipos nila ang mga basura. Sa ikaduha, mali kay nagpataka og labay sa basura. So ilang labay og wala man sakto ang paglabay sa basura mga bata. So karon mga bata, unsa atong gitun-an, may tungod sa preservar sa kinaiyahan o ecosystem. So daghan pa muna kat-unan sa atong gihimo karon nga pagtuon. So kabalo ko, daghan mong nahibaw-an sa ato ang gihimo nga pagtuon karon. So daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw. Sa sunod, ayaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, and click sa bell icon na all para update mo sa ang video. Bye-bye! See you for the next video!